Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, Makauban-ato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Duha ka motor rider ang uluman mibangga sa usa ka pickup truck sa usa ka intersection sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Ang insidente nahulikam samtang laing rider ang patay human mibangga sa usa ka truck sa El Salvador. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kuha kining video sa closed-circuit television camera kon CCTV sa usa ka pribado nga establishmento sa Dalang Bamenta, Corner Dahlia Street sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Mag-alas 3 sa hapon adlaw Sabado. Normal ang dagan sa trapiko sa lugar. Dili sab daghan ang mga sakyanan nga nagaagi niadtong tungura. Hantod makita ang usa ka puti nga sakyanan nga migula sa usa ka kanto paliko sa direksyon sa sentrum bahin sa maong barangay nga gisundan sa usa ka motor ug usa ka itom nga pickup truck. Pagkataod-taod kalit nga migula sa video ang tulo ka mga motorsiklo nga kusog ang dagan. Duha kanila ang mibangga sa pickup truck. Sa kakusog sa impact nalagpot ug mituyok pa sa kahanginan ang usa ka rider. Gikan ni sila sa traffic light. Ang nahitabo lang ni ini is pag go nila, paglapas niya sa traffic light, kusog ang ilahang dagan. Napasok sa ligid nga bahin sa pickup truck ang duha ka mga motorsiklo samtang daling gipandala sa ospital ang duha ka mga rider. Sumala sa investigasyon nga dili matud pa magkaila ang duha ka mga rider. Luwas na sab sila sa makuyaw nga kahimtang. Doon na sila initial nung amicable settlement. Ilabi na sa katong sa pick-up truck o sa katong mga motorcycle kay mao magi ang dako nga guba. Samtang sa El Salvador City, patay ang usa ka 21 anyos nga lalaking rider human mibangga sa usa ka trailer truck nga nakaparada kilid sa dalan sa National Highway sa Barangay Amoro sa syudad. Sa investigasyon sa kapulisan nga nadautan matud pa ang maong truck, hinungdan nga anaa kini kilid sa dalan. Posible matud pa nga wala kini nabantayan sa maong rider, hinungdan nga mibangga kini sa likod nga bahin sa truck. Ginahulat pa karon sa kapulisan ang desisyon sa kabanay sa maong rider alang sa disposisyon sa maong kaso. Dapat sundon nato aduna kita yung mga speed limit nga ato ang pagkasundon para gayud nga atong malikayan ang mga susama nga insidente. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.